morning, Heart of Repentance Fellowship. We are so glad to have you today joining us live in our online worship service. So, padayon tanong nga atong i-share, padayon tanong atong i-like ang video para mas dagan pa makakita. And you are all a blessing to us. And right now, let's go ahead and bless the Lord with His wondrous and mighty deeds. Amen? So before that, no, ato ginisugdan sa mga pag-ampo because this is all about God. Sa Ginoo ginis siya gid ang sentro, siya gid ang bida nino, and we are here to worship because of His awesome and mighty deeds. So let's go ahead and bow our heads and close our eyes. Heavenly Father, we thank you so much, Lord, sa kabuntagon ng gihatag kanamo. It's so nice to begin the day with worship, with praising your name. Ginoo, ikaw lamang ang takos sa Dios. Busa, Ginoo, ang mga pag-ampo nga imuha kami himuon, Ginoo, nga limpyo ug andam, Ginoo, sa pagdaig sa imong presensya, paghatag ug pasidungog sa imong ngalan, O Dios. Kay ikaw lamang ang pangandoy sa among kasing-kasing. And Lord, may you be glorified, Lord, with the worship and the praises that we will give to you today. May this be a sweet aroma unto your presence that will bring smile unto your face, Lord God. Because all we ever want to do is to worship and glorify you, Lord. That's why be magnified and be exalted in our praise today. Amen and amen. Why don't we begin singing, church? So let's get ready. No? Bakbak ta. Mo lihok ta. Asa man ka karon naglingkod man ka, nagbarog man ka. Ato nang gamiton ng atong kasing-kasing sa pagdaig sa atong buhing nga Dios. Let's sing. Open the eyes of my heart, Lord. Come on, church. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. Yes, Jesus, I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. Open the eyes. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. We want to see you, Lord. I want to see you. Open the eyes, Lord. Open the eyes of my heart. Open the eyes, Lord. Open the eyes Of of my my heart. heart. I want to see you. I want to see you. With all our hearts we sing. To see you high and lifted
mighty, He is holy, there's no one like Him. Hallelujah, Jesus. Lord, your love, Lord God, is unfathomable, Jesus. And we are just here to stand in awe of that great love that you have shown to us, Lord. Come on, church, as we sing this praise right now, let's declare and be amazed of how God loves us so much. Of your now, I have heard of the majesty and wonder of you, King of heaven. In humility I bow. Come on, church, as your love wave after wave crashes over me, crashes over me. For you are for us, you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. Oh, Lord, it is greater. There's no one like your love. Oh, come on, church, let's sing that out. I have heard the song of love that you sing. Oh, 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 so I'll be on the shore into your grace. Oh, your grace as your love and wave after wave. Come on, church, crashes over me, it crashes over me. For you are for us, and you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. Oh, you're the champion, Lord. You're the champion. You are victorious. Come on, church, and sing praises to His name. Oh, you are victorious, Lord. There's no one like you, Lord. Come on, let's sing that one more time. As you love, as you love, and wave after wave, it crashes over me, crashes. You are for us, Lord, for you are for us, and you are not against us. Champion of heaven, you made a way for all to enter in. Oh, you're the champion, Lord. You won it all on the grave. You won death, Lord. You have defeated the enemy. Oh, they are in our feet because of your name. Yes, Lord God. We live to worship you, Lord God. We live, Lord, to glorify your name. You know, a
wala kami mahimo, O Diyos, para kami makabaton ng kaluwasan, Ginoo. Impierno lamang, O Diyos, ang amo ang gideserve, Lord God. Tungod sa among mga sala, tungod sa among mga kapagyasan, tungod sa among mga kakulangon nga bisan, O Diyos, ihatag nimo ang tanan alang kanamo apan kami, O Diyos. Ni fail diha kanimo, but because of your great mercy and of your great love, Lord God, you have given us the chance, Lord, to be with you. That's why you died, Lord, to pay the price we can never pay. That's why we are here right now, Father, to worship you, Lord God. Kay maulang ang kini ang among mahatag, O Diyos. Let's sing, church. This is the air I breathe. This is the air I breathe. Your holy presence living in me. This is my daily bread. This is my daily bread. Yes, it is. This is my daily bread. Your very word spoken to me, and I'm desperate for you, and I'm lost without you. This is the air. This is the air I breathe. Oh, this is the air I breathe. Your holy presence living in me. Your daily bread. This is my daily bread. Oh, this is my daily bread. Your very word spoken to me. Come on, church, let's lift our hands as we sing. And I'm desperate for you, oh Lord, and I'm lost without you. So now
Lord God, as we continue, Father, to worship you, Lord God. Padayon kami, O Diyos, ng magadungdong Ginoo. Nga kining tanan, O Diyos, para sa iyong kahimayaan, Ginoo. That we might have different callings, Lord, but it is all to exalt you. Not us, Lord God, but this is all about you. Igsoon, awita kini nga pag-awit karon. Hatagi ang Ginoo sa tanan nga dungog ni himaya, kay siya lamang ang takos nini. Let's sing that out. Dungog himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma na wala'y katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Let's sing that one more time. Tungog himaya sa langit o sa yuta, ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga wala'y katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang daigong simbaon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugian ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Amen. One more time, church. Tungog himaya sa langit o sa... Come on, let's lift our hands. Ang tanan, O Diyos, kanimo lamang. Ikaw puno sa gugma nga wala'y katapusan. O Diyos, awiton ko ang gugma mo. Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang daigon, simbahon o halaran. Ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ginoong Diyos, Ginoong Diyos, mahigugmaon sa tanan. Tapos kang daigon, simbahon o halaran. Kaya ang tanan kong gugma, ginatugyan ko kanimo. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Ang kinabuhi ko, O Diyos, ang kinabuhi ko, O Diyos, ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimo lamang. Tag sa tanan, karong panahon na sad sa ato ang prayer requests for our intercession.
Let us bow down our heads and close our eyes. Heavenly Father, we praise you, we glorify you. Ang mga pangalan Ginoo mahitaas, O God. Lord, ikaw ang nabuhat sa kalangitan, sa kadagatan, sa yuta, Ginoo. Lord, the heavens declare your glory, and the fullness of the earth, O God, it reflects of your greatness and your faithfulness, O Lord. Ginoo, our souls, O God, our souls praise you, O Lord. We delight in giving you thanks and in showing you our gratitude, O God, for you have been so faithful in our lives. Sa among panginahanglan, Ginoo, sa among everyday nga needs, sa among shelter, O God, imong provision, Ginoo, wala gid nagkuwang sa among mga kinabuhi, O God. Lord, karon Ginoo, amo ang pataas diha sa imong trono, O God, amo ang mga pag-ampo, Ginoo. We pray for our nation, Philippines. Lord, we ask, O God, that you will give us knowledge and wisdom and understanding, O God. And also sa among leaders, Ginoo, sa gobyerno, Ginoo Diyos. Lord, ikaw ang nagbutang sa ilaha sa pwesto, Ginoo. I pray, Lord, nga mo silang tagan og knowledge, Ginoo, especially, Lord, sa mga Kristohanon nga naa sa posisyon. Lord, I pray, O God, they will adhere to your word and they will listen to what you say, because you are the God of this nation. You are the God of this country, Lord. That's what we declare, O God, despite, Lord, of idolatry, despite of the sins of our ancestors, O God. Lord, we declare that you are God of this nation. Lord, hinumdumi imuhang mga anak, Ginoo. Lord, we plead for our country, O God. We ask for forgiveness for our country, O Lord. Spare us, O God, and we pray, Lord, that your word, Ginoo, imuhang pulong gayud, O God, ang magiya ka namo, Lord. And I pray for the Christians, O God, na Lord, we will go, O God. Here we are, Lord. Send us to our neighbors, send us to our offices, send us to our classrooms, O God, to our family, Lord God, that we will be the light and salt of the world, of our country, O God. And Lord, you will your face will be reflected in our lives, O God. Lord, give us this heart, Ginoo, na reach out gayud, especially, Lord, sa kabatanunan karon, Ginoo. And Lord, not just sa kabatanunan, Ginoo, but sa katigulangan gayud usab, Ginoo. Lord, we pray as well, O God, for the nation of Israel, O God. Lord, we pray that you will protect all those Jews nga nisalig kanimo, Lord. We pray nga kanina mga Hudiyo, Ginoo, nga nituo nga si Jesus ang manluluwas, siya ang Messiah, the one true God. I pray, O Lord, na you will strengthen them, O God. You will strengthen their faith, O God, as they wait on you, as they wait for you, Lord Jesus Christ, to come back and reveal your kingdom. I pray, O God, you will give them the strength, O God, amidst persecutions, O Lord. And Lord, in those persecutions, I pray, O God, that your light will shine through, and that in their weakness, and I pray, O Lord, that you will be glorified, O God, and that your name will spread across the country, across Israel, O God, that more and more Israelites will be saved, O Lord. I pray, O God, for Heart of Repentance Fellowship, O God. I pray, Lord, for those, Ginoo, nga kauban yun na mo every Sunday, O God, sa pagpaminaw sa imong pulong, sa pagdayeg sa imong buhi nga pangalan. Ginoo, I pray for them.
O God. Lord, I ask you, Holy Spirit, that you will minister to each and every one of us here in Heart of Repentance Fellowship, that Lord, we will grow in truth, we will grow in your word, and you will sanctify us with your scripture, O God, and that we will fellowship with you, Holy Spirit. And I pray for the ministries that you have entrusted unto us, O God. Kids ministry, Lord, I pray for the kids ministry, O God. That Lord, kanina mga bata, Ginoo, mamatuto kayo sila, Lord, and their lives, O God, will reflect your faithfulness, and their lives will reflect your word, O God. For you have said in your word, Lord Jesus, that theirs is the kingdom of God. And Lord, hatagi pod mi Ginoo og childlike faith, just like them, O God, na naagayoy pagtuo, Lord, kung unsa imong iingon, Ginoong Dios. Ginoo, labaw sa tanan, O God, we pray, O God, nga imong kabubuton gayud ang mahitabo sa mga kinabuhi, Ginoo. Lord, I pray, O God, that you will deliver us from the enemy, Ginoo, sa mga plano, Ginoo, sa kaaway, Lord, against your ministry, against your plans for our lives, against us doing the Great Commission. In Jesus' mighty name, Lord, liguna mi, O God, and we rebuke the work of the enemy in our lives, in this church, and in the body of Christ. Lord, you said in your word, O God, that nothing shall destroy your church, and nothing, O God, will destroy what you have in store for the body of Christ. Lord, here we are, O God. Lord, above all else, we pray that your name will be glorified, will be magnified. And as we listen to your word today, give us understanding and wisdom, and open hearts and open minds and open spirits to accept your word, to pierce us like a double-edged sword. As we pray in the mighty name of Jesus. Amen. Good morning once again, Heart of Repentance Fellowship. Salamat kayo no sa inyong padayon nga pagsuporta kanato, even pa sa mga taong continue nag comment sa ato ang live no, joining us live, and even sa mga taong nagtan-aw sa replay ani, we encourage you to join us live if you can, and then so that maka-fellowship ta with each other sa chat box. Padayon lang diyan comment kay para mas then i-like kay ngano man pag mo like ka murag ikuan ba, murag maingon si YouTube ba nga or si Facebook nga okay ganahan ang mga tao ani, so ako aning ipasaka. So importante kay na siya para more ang mga tao nga maka kita aning mga message no, and salamat po sa mga tao nga nagpadayon og ampo, nagapadayon og support sa ato ang ministry no. Salamat kayo sa inyong generosity. I think I pray nga God will bless you and continually strengthen you no. And for those people nga mag-invite og mga bago, salamat kayo sa mga tao nga padayon no, nagtan-aw sa ato ang broadcast. So let's go ahead and start no our discussion today. Naata karon sa ato ang interaction between the physical and spiritual reality series. So before nato ni sugdan, let's pray, because we want the Holy Spirit to guide us today, because this is a very deep nga topic no. Pag study nako ani is murag kung nakaingon bang halaka, murag na point of no return na gid ni ba. Kana bitaw yung magsugod bitaw kakita bitaw sa mystery sa Bible nga kung sa una magtan-aw ka sa mga certain nga mga stories nga mura og wala nay meaning sa imo sa una ba, then karon bitaw mabasa ka ana kay mo deeper, and I think that's what the Holy Spirit wants us to know no.
He wants us to understand the deeper things of God, because it is the Holy Spirit who can do that. Si Holy Spirit na ang makapasabot nato sa mga laom nga mga knowledge sa Ginoo, no? So we will really ask for the holy help of the Holy Spirit today. And kamo pod, tabangi ko ninyo pray while mag-discuss ko ani kay para maingon gid nako ba si Holy Spirit dito gid atong madunggan. So let's go ahead and bow our heads and close our eyes right now. Heavenly Father, salamat Ginoo sa imuhang grasya o Dios nga nagapadayon ug gipadayon nimo bubo kanamo Ginoo, nga kami o Dios nahatagan sa oportunidad o Dios nga makasabot Ginoo sa mga laglom nga mga parte sa imong pulong. Lord, we know that you want us to understand the clear parts of the Bible, and you also want us to understand the deeper parts of the Bible. This is both your will. That's why Holy Spirit, we know nga ikaw lang ang makahibalo sa deeper parts of God. And Holy Spirit, we are fully dependent on you. Nagadepende kami kanimo karon. Holy Spirit, guide me as I preach this. Guide me as I talk about this. Kay ikaw nga among ganahan nga madunggan ani o Dios, kay dili ko o Dios enough niini nga mga misteryo, niini nga mga deeper things, but ikaw Holy Spirit ang makagiya kanamo niini. That's why we humble ourselves to you right now. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So last time ato ang gidiscuss no ang mga covenant nga mga kuan ba promisa, mga pakigsaad sa Ginoo no, kung unsa tong 7 ka mga covenant. So again, 7 is the number of completion, right? So mao ni siya kay gihimo ang kalibutan gihimo for 6 days, 7th day nagrest ang Ginoo. Then sa Revelation na ay 7 trumpets, na 7 stars, na 7. So daghan kayo importante kay siya nga number dahil nakita nato nga ultimately ang pakigsaad nga ganahan sa Ginoo nga ihatag nato is an unconditional nga covenant no, which is the new covenant, which is Jesus Christ, di ba? Nga we are saved by grace through faith. Di na ta kinahanglan nga mo sunod no sa mga katong mga ilang gabuhaton sa unang panahon nga maghalad para mapasaylo ang ilang sala, because Jesus Christ did it once and for all. So we are so much blessed no nga nakasabot ta ana nga ang mga covenant day sa una katong ilang gapangbuhaton no, katong pagka-stricto sa Ginoo sa una nga katong di sila pwede mukaon ani, dili sila pwede mubuhat ana, then murag kita di ta kasabot ba kay for example ang mga Israelites ana di sila pwede mukaog seafood, then di sila pwede mukaog baboy. Kay ngano man Jesus kay ang covenant nga naa nila kay dili pa kumpleto. God wants nga dili ma-delay ba ang pag-anak bitaw sa Mesiyas, nga ang Mesiyas maanak sa sakto o perfect nga place o perfect nga panahon, perfect nga situation para mga luwas ang tanan nga ganahan maluwas. So dito na to nasabtan no nga kani sila na certain nga mga covenants nga tungod kay naani nga covenant bawal mo kaon ani, bawal mo kaog ingonana. Dahil pag-abot ni Jesus Christ, diba? Pag-abot ni Jesus Christ katong nalansa sa cross, nabuhi siya, nawala na to tanan. Ang covenant ganaan nato karon is kuan, diba? By faith, having faith in Jesus Christ. So having faith and saved by grace mao na pwede na ta mukaon sa ato ang atong conviction nga pwede na to kaunon. Pwede na ta mubuhat sa mga things nga based on our conviction, because nga naman naa naman ang grace ni Lord nga nag-surround ni ana tanan. Although, naaga po yung mga set nga mga limitations sa Bible, pero the point is, we are now saved by grace through faith. Naluwas ta sa pagtuo pinaagi sa grasya sa Ginoo. Okay. So karon atong diskussan ang interaction between the physical and spiritual reality series, which is altars, halaran. So daghan na kay nakahibalo sa tono kung unsa ning mga halaran. Ang halaran basically is asa dapit ka magbutang sa imong sacrifice. Sa una sila pag mangayo sila og pasaylo sa Ginoo, naa sila patyon nga animal, dayon dapat nila butang dito sa altar, og ang imbis kay sila ang mamatay sa ilang mga sala, ang katong animal ang namatay instead nila. Naghan mo ingon nga dili pet lover ang Ginoo kay ingon ana. That's why Jesus Christ died no once and for all, kay ngano man dili ganahan ang Ginoo nga padayon ta mo patay og mga animal,
Pero mo man na wala may forgiveness of sins if walay forgiveness of sins if walay blood nga muagas para ana nga sala, di ba? So that's why nga kinahanglan gid nga maghalad, but Jesus Christ did it once and for all nga after siyang namatay di na ta kinahanglan maghalad pa og mga baka og mga kanding kay nganuman. Jesus Christ was the Lamb of God that was slain for all the sins and for the forgiveness once and for all. So inana ka amazing, no? So basically ang altar sa atong pagsabot is place where we worship, place where we put sacrifice, and place where we pray. Diba? Altar, halaran. Ganun man makakita ni may mga uban ng mga balay nga naa sila yung mga altar, no? But the thing is, altars has mysteries in it. That is one of the ways on how nga mag-interact ba magka-inapiktuhay bitaw ang physical reality ug spiritual reality, because there is more to altars than what we know about. That's why the Holy Spirit graced us to understand the mysteries of the altar. So di pa ni siya mao ang deep ang fully nga revelation kung unsa gid ang altar, but this is basically the basic of understanding the deeper mysteries sa altars. And let's go ahead and read it in nani siya ang there's not much details sa kung unsa gid ang fully nga kakahitabo ba at the back bitaw unsay kakahitabo sa altar, but we can get an idea on how altars work or how the spiritual reality works regarding altars. So let's go ahead and go to Genesis chapter 28, no? Before na to basa, di na to basahon ng whole chapter kay para dili na kayo ta madugay. But basically ang nahitabuan ni is naa si Jacob sa usa ka place nga niadto siya sa nibiya siya sa Beersheba. Si Jacob anak ni Isaac, nibiya siya sa Beersheba, then paingon siya sa Haran. So ang nahitabo kay niabot siya usa ka lugar dayon ni hunong siya didto kay hapit naman mo gabi. Now, ang nahitabo kay si Jacob nikuha usa ka bato, din nihigda siya adto nga bato. Pag higda niya ato nga bato, nakadamgo siya. Unsa ba yung nadamgoan? Nakadamgo siya nga naay usa ka nakakita siya sa iyang damgo nga adtong lugar naay murag hagdanan mga padung sa langit. Dayon ang mga anghel kay nag-ascend ug descend. Kita mo ascend ug descend, makita mo ng mga elevator, escalator sa mall. So mo ni nahita mo nakita si kuan nga murag ang mga anghel kay gasaka kanaog sa langit ba. Dayon pagmata ni Jacob, na-shock kayo siya, no? Na-shock isa sa iyang nakita kay nganuman kay grabe nga vision ng iyang nakita ba. And then let's read it in verse 16 to 18. So let's read it together. When Jacob awoke from his sleep, he thought, surely the Lord is in this place, and I was not aware of it. He was afraid and said, how awesome is this place! There is none other than the house of God. This is the gate of heaven. 18. Early the next morning, Jacob took the stone he had placed under his head and set it up as a pillar and poured oil on top of it. He called that place Bethel, though the city used to be called Luz. So makita ni mo diha nga na-amaze kayo si Jacob Bisaya bitong na-experience nga grabe kayo, ang Ginoo na di aning lugaran. Unsa ingon niya sa verse 17? This is the gate of heaven. That's the thing, church. Naay specific nga mga places dinhi sa kalibutan nga gate siya to heaven. And of course, if there is some gate to heaven, portal pa doon sa langit, naapoy portal ang mga kaaway. So, Jacob, for some reason, he was not aware nga he was at a place nga naay gate pa doon sa langit. That's why there are places here on earth nga bisag dili ka mutuo man ka sa Ginoo, dili man ka mutuo sa Ginoo, naay mga places nga mismo ikaw mura kag maapektuhan ba nga di bitaw ka kasabot. In fact, naa na experience experience psychological nga phenomenon nga pag once ang someone moadto sa Jerusalem or moadto sa Israel, paghawa nila sa Israel kay bisan magdi sila mutuo or
mutuo sila sa Ginoo, mas ma-feel nila nga murag nahimo silang spiritual ba. Because there are places that really affects us, no, nga mismo kita ba bisag buhat ka kay balo maapektuhan ta mo bitaw nang kabantay mo anang naay mga lugar nga inyong agtuan nga mukalit lang panimbawt inyong balhibo mga ingon ana ba, or di ba ka muadto kag certain nga mga places nga murag manimbaw pa di mo balhibo kay grabe kay ka strong ang presensya sa Ginoo, no? So there are really places because the physical and the spiritual reality is actually interacting all the time. That is still possible even to this day. The thing is, ang kasagaran nato, familiar lang ta sa physical, but especially the body of Christ, no? Isa gid ni sa mga kuwang sa body of Christ nga di ignorante kita nga the physical and the spiritual reality are interacting all the time. Kay nga naman, okay, that is actually in the Bible, di ba? What does the Bible say? The things that are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Na ay temporal nga reality, naapoy eternal nga reality. The eternal reality is the unseen realm. Ang di nato makita. Ang temporal reality is ato ang makita. Both of these things are true. But the thing is, because our spiritual eyes are closed, dili ta makakita niining mga butanga. That's why the Holy Spirit reveals this to us, no? That's why mingon ta nga ang tao no kay luoy kita mga tao kay ingon ay wala tay ingon ani ra ta tama ra ta diri. Actually, man is actually a very special being. Man, ang tao ba? Kaya nga naman, man is actually the only entity, ang only nga binuhat nga maka-interact sa spiritual o physical realm at will. Any other nga mga binuhat, demonyo ba na, anghel ba na, has to have a system of authorization. So may pasabot ana, kinahanglan sila og pamaagi ba para makaari bitaw sa physical reality. Kaya nga naman, if spiritual being ka, dili ka basta-basta makaanhi sa physical reality. Because kinahanglan ka og pamaagi, kinahanglan ka og way para maka-interact sa physical reality. Nganong ingon ana man na, because it is said in Genesis chapter 1 verse 26. Tanaw again. Let's read it together. And God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth." So, ang tao ang gitagaan og otoridad sa Ginoo, naghimo ang Ginoo balaod sa teritoryo, no? Law of territory. Ang tao lang ang naay dominion over the earth. Kita ang gitagaan og otoridad nga maka-rule over the earth. That's the reason why Jesus Christ has to become a man. Right? That is because of the law of territory. 'Di ba? Di ba gingon sa giingon sa Biblia nga nagpakatao si Jesus. Nganong nagpakatao man si Jesus? It is because of the law of territory. Balaod sa teritoryo. Nga kung ganahan ang Ginoo nga maluwas niya ang tao, kinahanglan siya mahimong tao because God made that law. Kaya nga naman, a spiritual being, which God is a spirit, right? So, a spiritual being can only affect the physical realm if naa siya configuration, if naa siya pamaagi nga makamove dinhi sa kalibutan. And the way nga makamove siya dinhi sa kalibutan is either kinahanglan ka usa ka butang, physical nga butang, or kinahanglan ka og physical nga lawas. Physical nga butang o physical nga lawas. And this is where altars come in. So sa mga wala kahibalo, altar is actually a system of authorization. Kung walay lawas nga pwede nimo gamiton para maka-interact, if spiritual being ka, then kinahanglan ka maka-interact din sa kalibutan, kinahanglan is only through a physical body or basically through an altar. Kaya nga naman, unsa may meaning sa altar? Ang meaning sa altar is
It is a system of authorization, not just a monument or just a design. It is a platform where the realm of the spirit makes contact with the physical realm on legal grounds. Wow, so makita nimo diha no nga ang mga altar dili lang din nga mga kuano mga basta-basta lang nga design lang nga para kuan lang para chuy tan-awon. That has actually a spiritual significance. Kaya nga naman, tanawa gani ang Ginoo. Oh, every time nga maghimo og covenant ang Ginoo, it's either it is through a person or through that altar. Kaya nga naman, tanawa we will understand this more no as we go through. Kay makita nato kung unsay mga examples sa mga altar, unsay mga possible things nga pwede siya mahimo bitaw nga pwede siya nga mahimo ang altar. So first, altars can be physical monument. So altars can be physical monument no sa may pasabot ana. Pwede siya kanang atong normal nga altar nga makita ba. Kay kanimo kung altar kay danhi ga ka maintain ba. Danhi bitaw ga ka activate o ga ka maintain ang covenant. So physical monument meaning nga kung once nga for example katong mga tao sa una nga pareha ni Jacob nga nakakita siya og altar sa ani nga place no sa ato ang gi-read kaganiha sa Genesis chapter 28. So, gihimo to nga altar kay timailhan nga naa diha ang presensya sa Ginoo or naa diha ang promise sa Ginoo ba. So, pag once nga makakita ka og altar, naa na siya simbolo diha no. It's either it is an altar from God or altar nga gihimo pod sa mga dautan nga mga tao. That's why ang mga, for example, kanang mga naa sa mga mananambal no kanang mga naa sa witchcraft kay naay certain nga day, especially October 31 to November 1. That's why we really instructed nga dili dapat mag-celebrate ang mga Kristohanon og Halloween kay nga naman mauna ang time nga moadto ang mga witches no sa ilaang mga altar kay didto sila mokuha og gahom. So this is how altars work in the physical realm ha. A spiritual being cannot interact with the physical realm, right? Dito sila maka-interact kay nga naman because of the law of territory nga gihimo sa Ginoo. So kinahanglan sila na ay butang or tawo nga ilaang in partner para maka-interact sila diri. So for example, kani nga spiritual being pag once nga naanay altar, pag then maka-in partner sila ana no naay tawo nga mo-activate ana, ang mahitabo is maka-interact sila through ana nga altar nga og naa sila gahom or promise nga ila ang ganahan mahitabo pag once nga katong altar mo'y mahimong bridge ba para bitaw nga mahatag nila ang ganahan nila ihatag maunang ang mga witches moadto sila sa altar nila kay didto sila mokuha og ilang gahom or moadto sila usa ka lugar no kay didto sila mokuha og gahom kay nganuman altars are actually a medium pamaagi siya mura siya og kini bitaw mura siya kining internet nga gastorya ko din hilayo ta pero makakita mo na ako diha. Kaya naman, naa may internet, naa may cellphone, naa may medium. So, ang cellphone o ang internet ang pamaagi. That's how altars work. That's why, if kabantay mo, di ba, altars can be physical monument. Para mas masabtan ninyo ha, altars can also be physical institutions, which is a temple. So, taga-ata mong example. So basically ang nahitabo kay si Solomon ang Ginoo kay ganahan man nga maghimo og templo, di ba? Kinahanglan ang Ginoo ganahan siya maghimo og templo dinhi sa kalibutan. Dayon si King David maunta ang mohimo sa templo sa Ginoo. Pero ang nahitabo kay niingon ang Ginoo nga dili ko ganahan nga ang ako ang templo kay himuon sa tawo nga naay dugo sa iyang kamot because David was a warrior. Wala gialaw sa Ginoo although David prepared for everything kung unsaon nga maandam gid ba or mahimo ang templo. So by the time ni Solomon, which is anak niya,
na anak ni David, si Solomon ang nakahimo sa templo sa Ginoo. Then in 1 Kings chapter 8, gididikar ni Solomon ang temple sa Ginoo. So tanaw na to ha. Let's read it in 1 Kings chapter 8 verses 29 to 30. So padayon gid mo pray na ko no kay ganahan nato nga mas masabtan nato ni ba ang mysteries of the altar. Let's read. May your eyes be open toward this temple night and day, this place of which you said, my name shall be there, so that you will hear the prayer your servant prays towards this place. Hear the supplication of your servant and of your people Israel when they pray towards this place. Hear from heaven your dwelling place, and when you hear, forgive. So, nakita nimo diha ang mga igsuono nga nakita nato diha nga the promise that God made on the temple is that if a person prays on that temple, God will see the covenant He made on the place, not on the worthiness of the person. So unsa may pasabot ana? Bisan man og dili ko worthy nga tubagon sa Ginoo, tungod kay niampo ko sa lugar nga naa ang promesa sa Ginoo, niampo ko sa usa ka altar nga naa ang promesa sa Ginoo. Di na siya about sa ako ang ka-worthy, kundi about siya sa promise sa Ginoo ni ana nga place. That's why the Israelites today no naa sila gitawag nga wailing wall, nga dito sila maghilak, dito sila magampo because they believe in the power of altars. Unsa man ay pasabot ana nga sige sila ampo dito no nga Lord, bisan daghan kog kasalanan, bisan magdaghan kog sayop, pero tutanaawa na lang o Dios ang imuhang gi-promise ani nga lugar nga tubagon nga kay tungod kay nagampo ko niini nga lugar, matubag ang akong pagampo bisan kay dili ko worthy nga tubagon ang ako ang mga pagampo. Gets ba nato? Although dili man mubuhat ang Ginoo og di man mubuhat ang Ginoo og di man mutubag ang Ginoo pagampo outside His will, as long as we are praying in His will, mapasaylo ta. That's why for example, forgiveness, daghan kay kag sala, then magampo ka sa templo, moanhi ka sa templo kay mga ikagpasaylo sa Ginoo. Bisan magdi ka worthy nga pasayloon sa imong sala, tungod kay naay covenant ang Ginoo, tungod kay naay pakigsaad ang Ginoo ni anang nga altar, dili ka matubag gyapon imong pagampo, mapasaylo ka sa Ginoo. Kay nga naman, it is not because of your worthiness but because of what He promised on that altar. Nasabtan ba nato? Basically, altars, it's what activates the covenant. Ang altar ang pamaagi nga makuha nimo ang katubagan sa imong pagampo. For example, naay gi-promise ang Ginoo nga kung kinsa ang magampo nini nga altar, kung kinsa ang magatubang nini nga templo, nini nga altar, dili na tan-awon sa Ginoo ang ka-worthiness sa nagampo, kundi ang gi-promise sa Ginoo sa altar, which is one of the promises of God in the temple that He made during Solomon's time. That's why even the Israelites today no magampo gid sila sa wailing wall, kay nga naman especially katong mga taong wa pa nituon ni sa Bisaya ni magampo gid sila perminti sa wailing wall. Daghan kay sila tan-awon niyo na sa YouTube no, daghan kay sila ipang sulod nga mga papel sa usa ka wall dito no, daghan kay sila ipang sulod nga mga containing sa ilang prayers, kay nga naman they really believe that the power of altars. Ang mga Israelita kasabot sila sa misteryo sa altar. This is why the covenant of salvation works. 'Di ba? Matingala mo nganong powerful kayo, amazing kayo ang covenant nga gihimo sa Ginoo. Kinsa man ang altar nato? Jesus Christ is the one no who brought it. Tanawon ginato sa Hebrews chapter 9 verses 11 to 12. Kay mas masabtan nato ba kung unsa bitaw ka powerful ang gibuhat ni Jesus Christ, nga si Jesus Christ wala lang nga there's more of the things nga nahitabo sa spiritual realm kaysa sa physical realm agtong pagkamatay ni Jesus Christ. Tan-aw na to,
Hebrews chapter 9, verses 11 to 12. But when Christ came as high priest of the good things that are now already here, He went through the greater and more perfect tabernacle that is not made with human hands. That is to say, it is not a part of this creation. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but He entered the most holy place once and for all by His own blood, thus obtaining eternal redemption. Wow! So si Jesus Christ ay pagkamatay niya, iyang gitala ang iyang dugo no sa didto sa altar nga dili hinimo sa mga tao. Gidala niya sa highest of heaven ang iyang dugo, didto niya gi-pour out sa altar kay ngano man pamaagian na pasaylo tatanan once and for all, naka-obtain ta og eternal redemption. That's why when you pray in the name of Jesus Christ, di ba ang sigingon sa Bible, those who call upon the name of the Lord will be saved. Kaya nga naman, if mo call out ka sa name ni Jesus Christ, di ba? If mo call out ka sa name nga Lord, luwas ako Ginoo, maluwas gid ka. It's not because of your worthiness, but because of what Jesus Christ did. Because He became the sacrifice. Siya ang nahimong high priest no nga nagdala og sa iyang dugo, dili na dugo sa mga kanding ug mga baka, kundi iyan ang mismong dugo ug iyang gi-pour out sa altar dito sa langit, ug mauto ang nahimong rason nga nakakuha ta og eternal redemption. Nga ang atong buhaton na lang karon kay di na ta kinahanglan nga moadto og templo, di na ta kinahanglan nga dapat na atay ingon ani, dapat na katay na mutawag na lang ka ni Jesus Christ, maingon nga Lord pasaylo ako sa akong sala Ginoo, and then Jesus Christ will forgive you, and not just forgive you but to cleanse you from any unrighteousness. That's why ang perfection is not based on our efforts. It is because of the promise of God. Ang promise sa Ginoo is if mo sangpit ta kang Jesus Christ, pasayloon ta niya sa atong mga sala, ug dili lang ta pasayloon, limpyuhan pud ta niya sa bisan unsa nga kahugawan nga naa nato. That's why Lord, tabangi ko, di na ko ganahan nga makasala. Lord, di na ko ganahan nga manimaus. Lord, di na ko ganahan nga manunglo. Lord, di na ko ganahan nga ingunana. It is God who can give you that because of the promise that was made, because Jesus Christ became the sacrifice instead of you. Amazing, right? So makita nimo diya nga grabe ka amazing ang Ginoo. And one of the another example of an altar is it can be a physical body. Pwede siya tao, di lang siya altar, di lang siya physical monument, di lang siya templo, physical institution, kundi it can be a physical body as well. So unsa man na? Tanaw na to sa, it is in the Bible in 1 Corinthians chapter 6 verse 19. Let's read it together. Do you not know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. So the Bible is saying that once you receive Jesus, you can be an altar, no? Your body is the temple of the Holy Spirit. Pwede din tao ang mahimong altar. Grabe. Kaya nga naman, ang altar is actually a medium. So once nga, so inani siya unsaon nga ma-establish ang altar ha. One of the easiest ways of establishing an altar is if na ay consistency of practice in a certain place. So mo ni si mitabo taganda mo sayon sa example. If kani nga lugar na ay sige og na ay perminti nga pagpatay niya nga lugar, killing niya nga lugar. So pag once nga sige kag patay, daghang kay mga patyon nga lugar, ang spirito nga connected ana nga act kay ma-attract siya ana nga place, muanha siya ana nga lugar. Pag anha niya ana nga lugar, dayon in partner siya og tawo, that becomes an altar.
that becomes an altar. That's why naay mga places nga bisag unsaon nato no digid nato tingala ta nga naay mga places nga bisag unsaon nimo og kuno bisag unsaon nimo og bisag naa sila tanan ba. I would cause the reason nga ganahan gina ko nga mahatagan og analogy no kay para masabtan ginato tanan ba kung unsa ni tanawa. For example, Israel, one of the richest countries sa tibuok kalibutan, di ba? Pero tanawa kay ilang land, puro ba sila mga desert, puro barren ang ilang land. In fact, ang mutubo ra sila, daghan ang mutubo sila kay mga dates ug moadto mo sa Israel no, ang yuta ba dili pareha nato bitaw nga tabunok atong yuta dinhi Cebu nga bisan og kanang senganan ni bisan og kanang liso sa sili ba nga matagak bitaw sa atoa kay mutubo din dako kay mudako. Pero dito sa Israel, tanaw ilang mga ug moadto mo sa YouTube, mo bisita mo, musuri mo tan-aw mo anang mga videos nga nag-travel sa Israel, puro mga brown, puro mga murag desert tan-awon, pero tan-awa gani. Grabe kaayo ang kadato nila. Dayon og moadto ka sa Africa or Philippines, tanawa tabunok kay ang atong yuta. Grabe kaayo og natural resources, pero pobre gyapon kaayo. Kaya nga naman, there could be altars that was made in that place. There could be an altar of poverty nga na-establish ana nga lugar nga bisag unsaon og hatag og kwarta, bisag unsaon og tabang no, bisag unsaon gamit sa mga natural resources, pobre lang gyapon because there could be a altar of poverty nga na-establish. Kaya nga naman, sometimes altars are made because of a certain practice nga na-influensyahan og spiritual nga being. For example, naay mga tao nga bisag usaon nimong tudlo, dili katuon kay nga naman ang tao, for example, ikaw ha mo nang careful kita sa atong mga istorya ginato, ikaw di ka ganahan magtuon. Dahil sige pag ingon sa imong kaugalingon nga bugo ko. That you could be establishing an altar, a spiritual altar on yourself. Nga, sige nga bugo ko, pwede ka nga mo invite og dumb spirit. Or if na someone nga mo ingon ano nga bugo ka rin imong tuuhan bitaw, it could be an altar nga mahimo. Kaya nga naman naay mga altar, because altars are not just physical things, it could be spiritual things. Ang kanang altar, templo og tawo, physical representation na sa unsay connection nga nahitabo sa spiritual realm. That's why that's really the power no nga I'm just explaining these things negatively no kay para mas masabta nato ba. Although ang point ani is prayer. Di ba? Once nga naa kay consistent practice sa imong prayer no, for example if ikaw someone ka nga nagpray, sige kag ampo, then feeling mo una wala kay mabatian, di ba nga malaki imong pag-ampo, dili ka kahibalo mo ampo, pero if mo padayon ka, that's when the power of God no maka manifest sa imo and you become the altar. That's why there are people nga og sila moampo sila og mga masakiton maulian, og kita moampo tag masakiton dili maulian. Kay nga naman the power of God is in them because of the consistency of prayer. This is actually one of the reasons nga importante kay prayer sa atong kinabuhi, because prayer is the gauge of your spiritual health. Maunay ti mailhan kung kamusta ang ang kondisyon sa imong spirito ba. If you don't have a prayer life, your spiritual health is really, really bad. That's why we have to pray consistently. We ask for the promises of God. Kaya nga naman, we are establishing an altar of prayer in our life nga bisan og walay katubagan, bisag di ta kasabot sa atong ipag-ampo, padayon gyapon og ampo. Kaya nga naman, that's when if you continue in praying, that's where the power of God comes in, and then you get the answers of your prayers according to the will of God. Consistency of practice. Kaya nga naman, we could be building up altars in our lives nga wata kahibalo. It can be an altar of poverty. So akong ipasabot nga, pag naakay ang, for example, if ikaw sige ka gasto, sige ka waldas, di ka mangitag trabaho, you can be inviting
an altar o a spirit of poverty. Then if ikaw kasi ko galingon nga pobre na ko inani nagig ko wa nagi mahitabo nako, that's when an altar is made. That's why we have to break any altars no nga na-establish atong kinabuhi nga mga sayop nga mga altar, mga sayop nga mga koneksyon. That's why we have to break it nga, Lord, og na may altar of poverty nga na-establish akong life tungod sa akong mga practices and tungod sa akong pag-believe nga inani ko, I break it, Lord. I establish an altar of prayer. I establish an altar of blessing sa imo, Lord, because that is what you promised to us. Diba? God promised us salvation, and not just salvation but also success. Diba? Pagka malambuon, or di ba ka, if nakatanaw ni mo na kay dumb spirit, ngayon ka nga bugo ko, di ko kapasar, di ko kabuhat again, di ko kabuhat again na. Stop believing in that. Destroy that altar if an altar was made. No, kaya dili ta makigpartner sa mga dumb spirit or mga spirit of poverty. Makigpartner ta ni Holy Spirit. Kaya nga naman, unsa hingon sa Biblia, we are the temple of the Holy Spirit. Templo ta ni Holy Spirit. Mao nang kinahanglan nga mag-pray ta, pray and pray so that the power of the Holy Spirit will empower us, so that there will be an altar of prayer sa atong kinabuhi nga naman para ang mga pag-ampo nato according sa will ni Lord, mga makakita tagkatubagan ba? Makakita bitaw tagkatubagan nga padayon lang kita. That's the power of consistency. That's the reason why God revealed to us the mysteries of altar, ang mga misteryo sa halaran, kay para makita nato nga i-offer din nato atong lawas into prayer, so that the Holy Spirit, so that God can manifest His will through our lives. Because of the law of territory, kung ganahan ang Ginoo nga move din sa kalibutan, kinahanglan pinaagi nato. That's the reason why we are called the ambassadors of Christ. Di ba? Kita ang mga representante, kaya nga naman pinaagi sa atong kinabuhi, makita sa mga tao ang Ginoo nga ato ang gialagaran. Nga bisag dili makita ang Ginoo tungod kay ang ato ang will kay in line naatay connection sa Ginoo, ang ato ang lawas gihimo natong altar, meaning atong gihimo nga para sa Ginoo noon ang mga tao maka-receive sila o grace. Kaya nga naman, unsa man maka-receive sa mga tao sa grace sa Ginoo kung wala sila kahibalo? So kinahanglan nga ang grace sa Ginoo iyang ipaagi nato dayon para dili man nga kita na ang naigrasya, pero makahibalo sila ba sa nga naa de grasya ang Ginoo pinaagi sa atong i-share nila. Kaya nga naman, we are the ambassadors. We have to offer our bodies as a living sacrifice to God. That's why keep on praying, church. That's why keep on serving the Lord. Kaya nga naman, we want ourselves to be a temple of the Holy Spirit, because we are already one and we have to act like it. There is power in prayer, church. There is power in serving the Lord. Continue doing that. Kaya nga naman, dapat maon naman ang atong identity para ma-experience nato ang victory, not just in the time that will come but also right now, para ma-experience nato ang healing, not just in the future but right now, para makita nato nga God has given to us more and wants us to experience more, not just in the life to come but also right here and right now. That's why we have to serve Him. That's why we have to keep on praying, because we want to establish altars that is for God, that is connected to God. Dili altars na connected sa bisan unsa nga mga butang. So, let's go ahead and pray. Heavenly Father, we thank you so much, Lord God, for this Sunday morning that you have given unto us, Lord. Salamat to Dios sa pag-reveal nimo, Ginoo, sa misteryo sa altar, misteryo sa mga halaran, Ginoo. Lord, I pray right now that if there's any altars nga na-establish na mo sa among kinabuhi, it can be an altar of
poverty, amo ka nang gi-break, and if na may altar of curses, amo ka nang gi-break right now in Jesus mighty name. If na may altar, Lord, of that is preventing us to do your will, we break that right now in Jesus name. Lord, you said in your word that if we call upon your name, we will be saved, Lord God. Lord, we pray that you are going to give us freedom, Lord, from any altar that we have made knowingly and unknowingly, Lord God. And Lord, we establish, Lord God, practices in our life, consistent practices in our life according to your will. Lord, we will pray, Lord God. We will worship you, Lord God. We will serve you, Father, because, Lord, we want, Lord, you, Lord, to manifest your will, Lord God, through our lives, Father, nga pinaagi sa among kinabuhi, Ginoo. Daghan nga mga tao nga makaila kanimo, daghan nga mga tao, Ginoo, nga maka-receive sa message of salvation, Lord God, and not just of other people, but also us, Lord God, that we will experience the things that you promise on the Bible, the success, Lord God, the healing, Father, the freedom, Lord God, the victory, Father God, nga dili mi kinahanglan nga pildido, Dios, apan kami madaugon kiningon ka sa imong pulong that we are more than conquerors because you are victorious already. Lord God, help us, Father, to establish an altar of prayer in our lives, an altar of worship, Father God, and we will consistently do this, Father God, so that, Lord, we will experience, Lord, the miracles that we see in the Bible, nga dili lang kami pabilin nga magbasa sa mga milagro, Ginoo, nga amo makita sa Biblia, apan kini nga mga milagro nga amo nakita, O Dios, ma-experiensya namo ni personally sa among kinabuhi according to your will, Father God. And thank you so much, Lord, for revealing these things to us. In Jesus' mighty name, amen and amen. Have a blessed Sunday, church. Church, want to partner with us in the ministry? You can through your giving. Here are the following giving options. For your tithes and offering, please take note of the following details. Thank you for investing in the expansion of God's kingdom. This is our faith for His provision. Don't forget to invite your friends. See you next week.